Lalaki nga gipagawa sa diskuhan, nagmaoy ug nanigbas sa asawa ug anak sa usa sa mga gikalalis niya sa diskuhan sa Barangay Paril, Cebu City. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nagpasad kini mga dugo sa sud sa panimalay sa mga biktima. Samdan ang 13 anyos nga lalaki ug inahan niini human gitigba sa 22 anyos nga lalaki kinsa nasuko kay gipagawa sa diskuhan kay nagmaoy sa Barangay Paril, Cebu City kagabi. Ang suspect nagpuyo sa susamang barangay. Matod sa kapulisan, nagipangutana sa bana sa biktima ang suspect kung anong nagmaoy siya. Apan nining tungura siya ang gikalagutan sa suspect ug misangpot sa pagpagawa sa suspect sa diskuhan. Ang suspect nga nasuko niadto matod pa sa balay sa mibadlong kaniya ug dito naabta ng mga biktima kinsa nangatulog. Dinhi nang tungura gitigbas ang mga biktima. Ang suspect nadakpan dayon sa kapulisan ug nakuha gikan kaniya ang gigamit nga sundang. Hugtanong gihimakak sa suspect ang aligasyon. Wa ko kay bawal gana. Ganun na preso man karon sir. Ila kong gidakop ato kay ila kong gipasan ning lano ako kay bawa na. Pero pasangil. Gidakop ko nila kay ako ko na naligpas. Nagsayaw-sayaw mi nga tos akong kauban niya. Nakoy igagaw lolo nga taga-tagubi. Akong giparisag sayaw. Na may nagpagawas na ako sa sud kay wa ko nung ko ka kulta. Ang 13 anyos nakaangkon og tinigbasan sa naong samtang inahan niya natigbasan sa bukton ug abaga. Dali nga gidala sa tambalanan ng mga biktima kinsa padayong nagpaalim. Oo, gatong personal nga kasuko ma'am kaya ang katong suspect manggod nagmaoy sulod sa diskuhan. So karon nakasumbag siya dito sa diskuhan, nakakreate siya og samok. Oto gipagawa siya sa nagdala dito. Kunya kaning lalaki which is amoy husband sa katong husband o gamahan sa mga biktima, ipangutana siya nga kasi kontra nimo. Yan nasuko siya nga gipangutana. Mao na nung iyang nabalingan sa iyang nasuko ba. Kasong frustrated murder ang giandam nga ipasakang kaso batok sa dinakpan. Uban ni Clans Gabuti Nogrod Prado. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.